Ang kasuko ug kaluoy sa Dios. Roma Kapitulo 9 versikulo 19 hanggang 29. Karon, basen kon adunay muingon kanako, kon mao kana, ngano bang pakasad-on man sa Dios ang tawo? Ug kinsa ba ang makabatok sa kabubut-on sa Dios? Apan kinsa ka ba nga mulalis sa Dios? Kita mga binuhat lang sa Dios, sa dili kita makareklamo kanya kon nganong gihimo niya kita nga sama niini. Sama ba sa tigbuhat ug kolon? Magbuot siya kon unsa ang iyang buhaton sa lapok nga iyang ginakuptan. Kon buot niya, mahimo niya ang duha ka matang sa kolon pinaagi ni adtong lapok, ang usa alang sa espesyal nga mga okasyon ug ang usa alang sa pangordinaryo. Ingon ni ana ang gibuhat sa Dios. Buot niyang ipakita ang iyang gahum ug ang iyang kasuko sa mga tawo nga ang ayan ng silutan. Apan magbuot siya kon magpailob una siya niining mga tawhana nga iya unyang laglagon. Ginabuhat niya kini aron nga ang iyang hilabihang kaayo ikapakita niya sa mga tawo nga iyang ginakaloy-an, nga giandam na niyang daan aron pasidunggan. Ug kita mao ang iyang mga tinawag, dili lang gikan sa mga Hudyo kon dili gikan usab sa mga dili Hudyo. Mao kini ang giingon sa Dios sa libro ni Oseas, ang dili akong katawhan, tawgon ko nga akong katawhan. Ug sila nga wala ko higugmaa kaniadto, higugmaon ko na. Ug ang mga tawo nga kanhi giingnan ko, kamo dili akong katawhan. Tawgon nga mga anak sa buhi nga Dios. Mao usab kini ang giingon ni Isaias mahitungod sa mga Israelhinhon, bisan sama sa bala sa baybayon ang kadaghanon sa kaliwat ni Israel, gamay ra kanila ang maluwas. Kaysa labing madali silutan sa Dios ang mga tawo sa kalibutan ug kini mahitabo gayod. Nag-ingon usab si Isaias, kon kita nga mga Israelhinhon wala kaloy sa Dios nga makagagahom, wala gayoy mahibilin kanato, kon dili na nga wala na unta kita sama sa mga tawo sa Sodoma ug Gomorra.